Hangtod asa ko taman mahawid sa akong paglaom. O kinsa ang tagiaan nga paglaom? Ako nga galaom o siya nga nagahatag kanako og paglaom? Aduda pa ba'y kusog nga akong makuot bisan dili kini inubanan sa gugma nga akong gustong matagamtaman gikan kaniya. Ang akong gibati karon sama sa pagtagbo nako sa adlaw sa sayong buntag. Nga bisan ang kalangitan tinabunan sa dakong panganod, naghinam-hinam gyapon ako nga ang mga bidlisyo modan-ag kanako sa saktong takna sa kahaponon. Og kung dili man, hulaton ko ang pagtuyok sa kalibutan para mahimamat ko na usab ang sinag sa adlaw pag-abot sa kaugmaon. Paglaom ba kini? Apan nga nung nagpakabutabungol ako, bisan sa klarong pagpaminaw, madungog nako nga siya walay pagbati alang kanako. Paglaom ba kini? Sakto ba nga mulaom ako dili lamang sa pagdanag anang adlaw, kundi dili mulaom usab ako sa gugma nga akong giampo? Madawat ko ba kaha sa walay pagdugo nga kining akong paglaom usa lamang di ay kayanong pamati nga akong giakatar para malikayan ang kasakit nga akong matagamtaman kaysa dakong kamatuoran dili siya alang kanako. Apan sa asang panig sa kalibutan ako nakabalo sa kamatuoran. Dili ba kini pagpangluod lamang tungod dili ako ang iyang gusto? Sige lang. Kanunay akong maglaom bisan pa nga katunga sa kalibutan ng among kalayon. Bisan pa nga sa kausang higayon ko lamang nadungog ang iyang tingog. Ug bisan pa nga mahimo nga ang among unang panagkita kaniadto, mauno usab ang katapusan. Ako, magpadayon sa paglaom.